4 verse 7. Na ang gugma iya sa Dios. Amen. Amen? O tungod niya na ina ng Dios, o ang nahigugma siya isig katao, nakaila sa Dios. Amen? Kaya ang gugma iya sa Dios. O ang gugma sa Dios, yang ipakita, pinagi sa iyang pagpadala sa iyang anak. Na din ang iyang anak na mo si Kristo, kasi nakaila ni Kristo, palas kamot. O ang gugma ni sa amahan na mo si Kristo, gipresenta, pinagi sa Naigo ba? Pumudi sa bangko. Nag-iyon ang Bible sa Roma 5 verse 8, nga gidemonstrate sa Diyos ang gugma, nga bisan kita makasasala, si Kristo nagpakamatay para nato. Now, paminaw mo ani makaigsoon. Ibutang si mong kasing-kasing, nga dunay taong nagsakripisyo para nimo. Kinsa ni nga tao? Mao si Jesus. Kristo. Kay si Kristo nagpakataong man. Kinsa yang mama? Si Mary. Isa yung nakailan ni Mama Mary. Gitawag lang Mama Mary. Gitawag siya o bulahan nga babae kaysa ubang babae. A blessed woman among all women. Nga naman, siya ang nahimong instrumento sa Dios aron dito si Jesus iburos. Aron siya rin ang buros. Kita na mo buros? Ha? Kanang binakuantihan ba? Okay, listen. Importante ni. Si Jesus makaigsunan na tao. Pinagi kang Mary. Now listen. Si Jesus na tao siya, meaning nagpagkatao siya, sama na to. Naipagbati, masakitan, sama na to. Apan mao ni ang good news. See with me, good news. Good news. Ang good news mao ni nga si Kristo na tao nagsakripisyo, namatay, ginubong, o nabanaw, o buhi siya sa walay katapusan. Unsa si Jesus? Buhi sa walay katapusan. Okay, mao ni ang pinakaunod sa atong mensahe. Ikaw ug ako makasasala. Kitang duwa lingkod may. Walay perfect na itong tanan. Amin ba? Kita ang tanan na ay sala sa Diyos. Paminaw mo, kita ang tanan nakasala sa Diyos. Roma 3:23. Kita ang tanan. Kung tungod sa sala, okay, listen. Tungod sa sala, kita ang tanan kandidato sa linaw na kalayo. Amen. Tungod sa sala, kita ang tanan nga priso sa sala. Nangapriso ta og ang sala, nagdala og tunglo, ang tunglo nagdala og balatian, kalisdanan, kamatay, pagbuhat og dautan, pagpangawat, pagpangrip, pag-unsa tanan kadautan, mo na gidala sa sala. Nagsasayo. Tunglo. Apan paminaw. Ang good news karon, say with me, good news. Good news. Ang good news karon, ang tanang sala nato gipakamatyan ni Jesus sa krus. Yes. Ano ba pagkakasya? Walay pipili. Bata, tambok, ngiwang, batanon, tigulang, bisang unsa sa imong edad, regardless sa itong hulagway o kahintang. Kitang tanan, humana kita ginukat ni Kristo dito ibabaw sa krus. Amen. Gibayaran ni Jesus tungod kay kita, dili ta kabayad sa itong sala. Bisan pag unsaon nimo o gunahuna ka magbuhat kong patarong, sunod adlaw magbuhat ka kong kagdautan. Ano man? Wala kay gahom ubag ko sa mong kaugalingon. Amen. Wala kay gahom usab sa atong kinabuhi. Amen. Okay. Paminaw. Kung si Kristo atong angkunon, atong ilhon, atong dawaton sa kinasingkasing, kay nag-ingon ang Bible sa Juan 1, versikulo 12, ang midawat kaniya, meaning kang Kristo, tagaag ka itong panangga, piso pag nangawat kang piso sa pitaka si mong mama. Mayroon naman, maasa man ito akong piso dire. Wala may na kasi ikaw naman yun, bisa-bisa ako mong binay. Mayroon nagkapa ng mama nga, wag tayo may anak. Anak mo ka na ko, palangga ka na ko. Siksik may may. Ano din na? Ako kung sa mga mauna kasi kasay sa kamahan.
Mahal ang ginahan. Kung ang ato kamahan sa yuta, inaanang pagbati, unsa pa ka ang sa langit. Amen? Amen. Mauni karon. Karong orasa, mauni ang takna na imo yung ilhon si Kristo. Wala na laing namatay sa krus. Gawas bangon ni Kristo. Dili ang reliyon. May animidri. Kadungog ba mo nagpresenta rin sa mong reliyon? Wala. Amen? Gani ato mga kauban, lain ni simbahan. Ang among pinakarason nga nung ni amin, ingon nga kami gipadala sa Dios, aron ang gugma sa Dios inyong mabati. Amen. Now, kami now, doon na mubalik si Pagpapit Jesus. Doon na yun mubalik si Jesus. Ang COVID-19 karon usa na ni sa mga end-time signs na diin na aging pagbalik ni Kristo. Mga kaigsunan, mga kabataan, kami now, last na lang. Gusto sa Ginoo, nakitang tanan, magkikuban kayo sa buhay. Amen. Usa na ka yabi. Ubal mo nato sa Panginoon. Yabi. Yabi. Unsa nang yabi? Unsa gani nang yabi? Pang-abri. Susi. Ang yabi na ito mo ni, gikan karong orasa. Paharian si Kristo sa inyo. Amen. Kung ikaw patanon, nagbisyo ka, nanigarilyo ka, nagdruga ka, nagbububog ka, muna yung kinabuhi ka ron, bagay ko sa iyo sa iyo. Kita mong ka na nakasala. Amen? Kung sa imong gibuhat na sala, milabay ng mga adlaw, sige lang, nakasabot ang Ginoo ni anak, kay kabalo ang Diyos pagkita ang tanan nakasala. Apan ayaw tuguti nga ang sala mo'y magharap sa imong kinabuhi. Tuguti nga karong panahon na, si Kristo mo'y magharik dapat nimo. Kaya kung ikaw ay manikamot at mabago ka, mapakyas ka kay di yung ka mabago. Apan kung tugutan mo si Kristo, mingon ka, Ginoo Jesus na pangiko. Pasaylo ako, maghari ka sa kasing-kasing, mga lagad ko nimo. Sutiyan ka, pagpuhon sa Ginoo. Amen. Isugit sa Ginoo, iyon ang Bible sa 1 John 1 verse 9. Kung musugit ka sa imong sala, ang Diyos matinunanon sa pagpasaylo. Kalusa sa pasayloon. Sadyang maginulsol ka. Kung saan ni mo pagpasaylo, kung di ka maginulsol. Amen? Busa karong orasa, kitang tanan. Kitang tanan, magsugit ta sa itong mga pakyasan. Ginoo, pasaylo ako. Isugit na ito, makita na kasala. Kan Diyos mo hatag direction sa imong kinabuhi. Pinagi siya ang Santo Espiritu. Giyahan sa Ginoo ang imong pagbati, giyahan sa Ginoo imong pagpanulti, giyahan sa Ginoo imong hunahuna, ang imong pagpalantaw, tanan imong pagabuhaton. Buot sa Ginoo, usabon ang dagan sa imong kinabuhi. Ako, miagi ko og pagka-socializing na tao. During sa akong college time sa Cagayan de Oro, bisyo dito, bisyo dini, dahil circus Cagayan de Oro, taas kay buhok, kay nag-back up ko mga artista, pag yung artista sa Cagayan de Oro. Usa ko nga member sa usa ka performing arts sa Cagayan de Oro, na ako mga grupo nga giakinan. Sa una, wa ko'y panahon nga may tungod sa pag-ilagi. Naamang ko'y Ginoo sa una, pero more Latin ang akong practice sa una. O tungod niya na wala sa akong kinabuhi. Apan tungod sa grasya sa Ginoo, sama ani, naapoy gigamit ang Ginoo, nag-share nato sa iyo. Amen. O to God be the glory. Since 2003, to God be the glory. Ang Diyos nagagamit ka na. Amen. Manikot ang tanan. Hallelujah. Now, ini nga orasa mga bata, seryoso ta sa paggamot sa Ginoo mga Hey, ikaw di ko pagkaon. dayo. Before ta mga hapon, kay lutok naman ang atong pagkaon. Tanan, nakigano ang tanan, maginikanan ang tanan, mag-forward ka din. Magahipot ta o covenant sa Ginoo, pakigsaad sa Diyos. Himuon na ito nga sagrado nga oras. Hallelujah. Tanan. Magahipot ta pagampo. I-forward ta tanan. Praise the Lord. Now, kinsay nakadungog og tukhang. Di ba ang tukhang, gitawag na silang mga suridiris. Mga gipagtukhang ba? Wala ito, mahit ito gipagtukhang na nangamatay.
Gipangtuktok sila kay pasurinder. Abay po nagingon sa Revelation 3 verse 20. Mingon ang Dios, nanuktok ako sa gawas sa pultahan. Si bisan kinsa nga moapli nini, musalo ako kaniya o makikuban ko niya. Sa samang pagi mao niya ang revelation. Ang Dios nagtuktok sa imong kasing-kasing. Ang Dios nanuktok sa imong kasing-kasing. Unsa may naa sa imong kasing-kasing? Dagan ba kayong pagdumot? Kasakit? Pagmahay? Dagan kayong debate ni mga problema. Igsoon, piyungi ka na ng problema. Tugod nila nga si Kristo mao'y maghari mupuyok sa imong kasing-kasing. Ipiyong na ito itong mga mata, iduko na itong mga ulo. Dahil pataas na ito atong duwa ka mga tama. Isip surrender sa inyo. Ayaw ko lang. Wala ko na sa ito sa aming makabalik sa inyong lugar. Apan, hindi nga sagrado na oras ka. Mao kini ang takna sa imong pag-surrender sa Diyos. Wala ka nag-surrender sa gobyerno. Nag-surrender ka sa gobyerno sa langit. Ngaliin ang Diyos nga magagaong sa tanan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Siya ang Diyos nga naibog pa kanimo. Buhat sa Diyos nga hinuan ka, pasinuan ka. O ang Diyos magagamit sa imong kinabuhi ini na kinapos ng mga ito. Okay, mga bata, pataas sa mga kamot, magilkanan, batanan, tanan. Uban mo kanako nili nga pagampo. Buhata sa kinasingkas. Isip ingon nga patigsaan mo sa Diyos. Tungod kay nag-ingon ang pulong sa Diyos kung isugid nimo si mong bakla na sa sosyal Ginoo. O butuo ka sulod sa mga kasing-kasing na siya nabanaw gikan sa mga patay na ikaw mamaluwas. Nauban kanako nili nga pagampo. Langit nun nga mahan. Usbo na po. Langit nun nga mahan. Diyos nga magagahom sa tanan. Akong gidawat ang imong mensahe karon. Ang mensahe sa kaluwasan. Pinali kang Kristo na namatay para sa krus. Gilubong o namanhaw